Hello guys, this is Eric Hilot of Bico City, Davao Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional hilot with healing. Ayan, magandang araw po sa lahat. Hello! Ano ka? Sige. Ano sa'yo pangalan ni mo? Sophia. Sophia. Pinay-dad? Ano sa'yo mo pamate? Gida, ano na ito? Sa kilid niya Dire? yan. Ano saan lang? Amo na siyang gipa-check up niya, pero wala may findings siya. Ang kanet? Oo, wala man. X-ray? Di, ano man na, mura wala. Ano, dili ko magulit. Mayroon nag-x-ray o gibang nabanggaan, Gani, oo. nahagbong. Kanang ko araman na siya, mutukar amang po niya. Di man, permitting ang kwanjud siya. Sakit siya? Kung sa klase sakit? Ituso. Kung sa muraw? Mudagan daw diri repeat yara siya, mudagan daw diri bisig panuhot. Mudagan? Kane? Akay, sakit ay pamaak ko sa. Nagkatawa. Nagkatawa. Sakit uy, nausa ka. Sisay. So yan guys, maghilot ko karon na luto edad 7 5 years old guys. Ayan, yang akong video mo ni Porti naman yung puti Porti puti sa akong video guys. Tinaw kayo. Kung ani din katinaw siguro ning sa ni cellphone na ni. Kaya lang mubuo lang siya kung di na ako magamit. Mubo siya og sa camera, yang Di video. ang GB ani ba? Kaya panguan ra mo gudon tani. Niya. Ang tagal. Porti manghayaga na yung Yan saraw. yung may taas og kuan. Taas kayo siya, GB. Ilang pohon. Kita tag korta. Kasi na may panghatag cellphone niya. Habi-habi pa naman. Ihatag ito na yung cellphone rin sobra. Mahal lang 32 GB kay pang Facebook na ko. Ayan. Chat lang ko. Ayan ikilot ha. Anong sobra lang ko yung cellphone. Anong standby na, wala magamit. O pwede pa ha. Pwede Facebook, pwede YouTube. Ano lang, wala pinakapangit na cellphone. Pwede lang. So nadire atong iloton si baby 5 years old. Sakit ba yung ng kilid, no? Dire wala sakit. Dire lang. Ano sa lang sakit? Gapon. Karon lang? Karon lang yung sakit, no? Ato tabangan ang bata kung mamaayo sa iyang ginapamatay sa na ba na sa pagkampos. Of course, tanan nga mga duol dire atong tabangan. Botob sa atong mahimo, no? Mapalaban po sa atong Ginoo, yan. Tapos sa mga suki na to sa Digo City, Davao Sur. Mga suki na po sa inyo, maraming salamat. Shout out po sa inyo ha. O shout out po sa tanan mga OFW, lahat ng OFW, maraming salamat. O shout out po na po ang my viewers outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel guys. Special mention ang top 10 countries na viewers na ko, ayan. No, na-identify sa YT. So, Brazil, Bangladesh, Cambodia, Vietnam, Saudi Arabia, United States, Malaysia, Thailand, India, Indonesia. Thank you so much for watching my YouTube channel, guys. Thank you so much. Siyempre, maraming salamat sa Pilipinas. Maraming salamat lahat ng mga Pilipino, Luzon, Visayas, Mindanao, my viewers, regular viewers. Kung sa lahat ng mga OFW, maraming salamat sa inyo. Kung kailangan mo maging friends sa kuha, ano na kay Facebook, Eric Hilot, ang binisaya, o kang Eric Hilot, ang traditional. Ayan. Naisan ako ka Facebook, Eric Manghihilot. Ayan po. No, ayan. Sa nangutana sa location, ang akong location, address na ko, taga Digo City ko guys, ha. Barangay Sunuan, First Camp Street, Rabina Compound, Purok Manga, Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan. Maraming salamat guys. Kung karoon lang ka nakakita ng video, please subscribe, i-click lang ang notification bell para updated ka sa akong ginahilot, no? Matag-adlaw, na pwede ka mo-comment, pwede ka mo-like, pwede ka mo-share, mas pwede ka mo-share. So ayan, maghilot ako guys. Buwan na yung kanina lang ka. Tanggal lang, makulog ka ha. Tanggal lang. Uli man tayo pagkasabado dayon, hapon. Ulit ang stress. Hindi ko na ito mo report.
Kaya di ko kakaya ngit-ngit. Nama. Napangit-ngit. Lisod kay biya ngit-ngit. Panginoon pod, oo. Yaton mo Ulod na. matanaw. Yaton pa yung matanaw. Yung kamutan na, last year. Alas 3 na matama, alas 5, hayag pa. Korte, kalisura yung itong ngit-ngit. Mao. Nga sugaton pa juga mga suga. Ito ang parte ko suga. Uy, Bagay na balik ng tadayon. Silver eyes? Di ko manguyong, makbas namin. gasto Japon kayo eh. Pagkabot sa bus, masakay na pagkapidikab. Oh, ano Pahaton nila? na po ditong layo kayo. Dito na, kumatang magsakyan na na lang. Sorry pong tataan. Say, say. Ibabay ang kamot na, ibabay na. Nahilo ka, tagawa pa. Wala pa ya, first time na niya. Gero. No. Nahilot fish, ka? Fish, oh fish. Fish, lo. Yan eh. Ha? Dito na pangalan mo? Sophia Faith Irich. Ang pangalan lang. Sophia. At kanang duha kanang tuloy, mo rin ang pangalan yun. Sophia Faith Irich. Sophia Faith Irich. Pangalan lang na. Ah. Say, oy, nagsulat sa Ay, pangalan. howd naman te. Oh. Howd na. Say, asa lulay, say? Asa man si lulay? Picture na itong karton sayang kuhan, kaya palitan itong Telford. Pagkakaroon Tanford rin. Eh. Taga magulo sa matanaw. Dadon naman ang cellphone, ipagkita dito sa maligag Tanford. Dali ra kayo. Ah, sila na yung Wala ram na. Ay, daraong. Marang eh. Bisa pa, way number. Mm. Sila rin mo tanaw ba? Para man nila. Bro, dagoy-dagoy no? Kani, ang saan eh, wala man kabalo ani. Oy. Pero nindot siya itong kabalo ka. Dito lang dyan mo sa katong na maligya, dyan mo cellphone niya. Pero mga ayaw, ano? Pero kabalo dyan ka sa brand, mas dali dyan, pinakapangalan naman ko. So, tanaw naman niya, tanaw na na yan, sa likod niya. Tanaw ko sila. Sa likod naman yung tanaw niya. Pero kabalo naman na sila. Good, mga maayaw, mga gunag lana, mao naman lang na balik-balik. Papa. Wala mo na ilahang trabaho kada adlaw. Ah, nag-walker din, natin nag-walker. Papa, naglingkod. Naglingkod. Ay, malusay yun. Papa. Ang ganda mo singo. Yung kilid niya. Papa. Papa. Malusay na siya ba? Sige Ah. na sa Papa. Maipit na, nagkano niya, maipit siya ba? Oh, yan mag-iaw sa iyang manghod. Ipit. Papa. Ano eh? Ay siya mapahilot ko ba? Kukula tong kwarta. Utang mo lang, good na. Ina si kuya niya, lalabot yung papabayaran. Kukula tong kwarta. Siya utang mo lang, good na. Papa. Utang mo pa yun. Sabay ta, bibi, sabi dito sa bibi. Dako ni kaya na ang kasakit. Pero agwanta lagi dito sa pito. Okay, mo suksok din yan, no? Kita, makasula ako. Kasulay mo ko. Sakita. Oo. Para baka namraw ka mo. Kasulay mo ko tana. Pero dili mo ko nakaganin, nagagrapog. Napot na gid bang. Sige paugan. Napot na finishing line. Mga gana ba. Grabe mo siya kasi tayo niya. Grabe kasi Dire, arang-arang dire. Uy, ganggal pa mo lagi. Ubo. Ubo. Ganggal. Ubo ni ka? Ano ba? Ah. Pareho mo din sila ya. Ang hubakot Oo, niya. gating mo. Patay na siya. Ugar mo. Papa. Ay, tanaw lagi na ko sa iyang likod. Sa isa Sunawan pa. na ako magbas para makatipid ka. Sakay pinikab dire. Ito. Pero lagi akong kitaya. Ha? Pero lagi akong Ano, kitaya. moro no? Moray. Eh, pati ba dyan langan na? Nga, ang bus, biya, no, may matong sakyanan ka, kaditso-ditso naman. Ang bus, kaya naman pa mo hunong, naog, pinapay mo sakay. Makatipid ka. Kaya lang. Ano, dito. So, kuwan ka Okay. sa oras niya. Urok no? Kurot, imuhang kuwan sa oras. Ikato naman dito, wala, ra kayo ka. Marag kuwan na. Ano sa kami ba? Naman, sakay na po daw pinikab. Ikato na po bus terminal. Papa.
Lito Sa na po. tagom, layo pa sa tagom. Gikan daw sa sentro, do ka kilometro. Hindi pa kayo. Ang sentro siya, gratis di mayo. Sa kilometro mo na. Di mayo? O, may ingon nila. Diri daw ko. Oo, tama-tama pa po di oy. Layo no? Tama po ay. Kapantay kita ko ni cellphone na, puti-puti ba? Ano, Hayang hayag? na dito siya kamera yan. Hayag kay kamera ba, no? Wala pa na siya, okay, hayang din tayo. Hmm. Okay, okay, okay. Kani sa dili sa natural nga niyang kulor. Nindot kay tanig na dako lang tanig GB ka na kung gamiton. Kung na wawi? Dili. Kuan, Tikno. Ay, tek na. tikno, Gamay na rin paan siya. gamay man. Gamay man ang kwarta. Di gamay pun GB no. Pag dako-dako mo kwarta. Dako. Pepet ni Manaya. Dala na sa palengke sa Matanaw ang cellphone ni Lola, kataurin sa bird. Kung dako yung mga kwarta, makapalit ko kag dakong GB. Kwenta Ang naman mga na. Disney, lana. Tapos Ah, taas kana, wapo na na. Hindi ko duguan. Tapos taas na na siya kuha niya. Taas na na, Jis. Bird na lang. Bukon, no? Bukon, maka. Kung ka na sa imong YouTube ya, maka Kasi na ya, Asa sunduan sila eh? mo, usa na ya. Kanang ads. Pero dagan siya ko na. Dagan siya o dagan siya pamaagi. Pero mahulog yun ang mga tanan nila mga requirements. Step by step. Maabot yun. Humalay mo ha. Wala lang kulang na ko. Ads na lang o ang kuhan. Ad pin. Ano kay ads? Bata o, Kita katutuyo mo naman siguro na. mo. Ano ba na-advertise? Oo. Anong advertise mo na ito? Ay, katutuyo Ay, na di sa ay. isay. Bata Ya, o, ikaw nakadawan na kaya. Kamay pa man akong kuhan. Pila na dapat makakuan ka na? Kinahanglan dako kang views. Agad mayroon ko views doon. Maigo alam din mo. Wala pa kabot milyon. Kung maka-million views ka, isa lang ka video, ay kakwartahan na nako eh. Ay, di ay. Sige, siguro. Sige, yun na sa palibre yan ng soft drinks. Wala na siya yan ngayon sa ano. Pero mabot ang time, maswartian ka. Oo. Papa, bago mabiyak ka ng YouTube siguro na. Hindi pa man Ano ko. ko pa? Mabot ra yun na kasi, sige mag-irog. Hmm. Santon, ma-increase ko. Mapansin siya madugay. Ah. Gusto kami anak na kay 1 million doon sa kuwa-kwarta ng it. Ang mga gani okay, 5.9, 6 million, ano ba, nagkuha sila. Kaya mga million gani, expect ka na ako sila kwarta. Ay, di ay. Ang gihatag sa YouTube. Kaya ito nakakatulog kita ko sa uban nga ako, ano, million. Makaabot ka o kuhan, kwarta $100. Ay, padala na na si Muha. Yan. Every month. Pila ang $100 siya? Pila? Times din mo sa 50, sample lang. Karon 54 man ron. 50. Baka na 50. Ano na? Ulo. So sa ato pa, Ito ka ng bag. Ano na? madadang ka 100, na kay 5,000. Oh. Okay na Kaya padadang ka $1,000, di na kay 50. 50,000. 50? Oh, 50. Mo email man si mo sa YouTube. Ba't mahangin yun, Rin? Hindi yun. Hindi lang yan. Wala, di mo yung jackpotan. Nagbo ka? Ito kay ko, normal pa lang yun. Nalang sa viewers kung normal lang. Pero sigurado yun ako na. Karon Asa si itong Mama ba? karon itong iga, makikwarta dyan ko na. Oh. I-claim it lang siya Plus yan. plus mo na sa plus plus man. Hmm. Parang wala na, waka. Ah. Kuwan ka. Sunod na po, plus naman siya. Pagkapoy ba mo? Uy! Paglaya mo na tulog. Ito siya. Ay, baby shark. Baby shark daw eh. Baby shark daw. Wala mo baklay. Mura ba hawod na? Makuwad pa niya eh. Action ba siya kaning gulay sa sapertahan na mo dati? Action siya naog yan sa tino mabalintong ka? Ito ba, masipyat. Dili man makasiman ng bata. Masakitan, tama John? Nagda na gina siya sa iyang kuwan. Sabi lang yun, mga Bantay sangit, naman na ano? siya. Na napibago ron sa Facebook mo, yung bata, ilabay. Ay, wad yung nalagot yung ato Kita ya ka? ba? O nya, init pag mga to ang bata daw te. Humok pa daw. Kasi guhi pa to ya?
Humok Kasi lang. padala pa si buhi pa tong bata ba? Kuan ba humok pa kayo ba? Oh, Dili, init wala pa mo pa kahe. daw. Oh, init pa. Init pa. Oh, murag-bago pa daw, murag-bago pa to. Ano dagang kinakumit Ay, pagyatag ay. mo tato nimo. Pwede naman tato. Mao. Oh. Minsan mo tagaan baron. Udili jud ka ana. Ay, ilabay sa kwan. Labay. Sampa. Sapa ba to? Susampa. Kasi kita. Ay, itong babae siguro may nakakita. Ano no? Pero wag nakakita kita naglabay lagi. Wala. Makasuhan biya ka na. Pero ma, ano hara magyapon na ya? Makasuhan biya ka. Sakit ang mana nila ya. Isama to sa yung barangay, isa kung naibuntis. Ang problema layo. Ang problema kita ka diha. Maopot, ana, oh. Wala man ko'y buntis diri ko. Taga-pikas ko siya balayo siya kayo. Oh, layo niya. Diha lang gini ko ano ba? Oh, layo na kayo ano? Eh, grabe mo, uban gani, grabe pag kinuan ka para magkaanak. Sayang yung bata ba gwapo daw. Gwapo, oh. Dinapay po. Napagay ito yung mga inunlan. Ano mo sa nagkuan pa dyan siya? Isulong og karton. Yan ang hapon pa dyan isa ako. Dili pa. Wapo ito ang unahan. Lagi? Kung dili ko siya, ihatag kong tato no? Oo. Or mo ato sa barangay dili na ko anin. Nang kamon, di na ko di kaya buhion. Anak Dili na ba? ko buyon. Tawaton dyan na siya. Kadako jud sa lain taon gimuo ko. Ay, sus. Ya patay ko to. Pero ko basin, ay, ko basin buhi pa ni bata. Kay, kuan pa man. Humuk pa daw eh. Ang Pa, istorya natin ingat sa kay. pa man. Humuk pa. Wala pa sa mugahe ba no? Kuan pa to siya. Bago pa dito niya kay, napay mga inunlan, napay, oh, Buhay pato. kayo kung ginabuhay sa kuwan ba no? Diyos ko mo, bata ka. Ingkod, ingkod. Ito iya pa man kung kapataw. Mao gyud Labay te. Hindi, pakataw sa yun. Kaya di man po pwede. Ilabay man daghan nila nilang bata. O isa pa tiba. Kung magbuhat nga na, wala na lang ta nag ano tino. Kuan na Di, na wata kapalo kung unsay ko ano to. Basin, oh, anak po, basin. Mabay uban nga dili. Kasing girip ko O, siya. Rick Baron, o unsa ba no? Basin giri, Oh, kung sa iyang kamag-anak ba, dili. giri pa siya sa mga kamag-anak. Dili siya dayon nun. Ano, pwede po ba ano no? Baghan, wala ka consequence. Maliit siya, bintras, ibuntis pa niya, maliit siya, kinsa kung walay bata. Kau mag-ibutangan, ibutangan. Ano na lang na te, puhon te, mga anak ko te, di na ko na yung ng bata te, inyuhan na lang na te, o para may ipaakuan sa inyo. Yung mindot, hatag man niya. Yagi ka po sa proseso. Pag barangay siya, unsa mo ni Ana ba? Oh, anak ba? Sige, kung ano na lang sa ne, kanang patutya sa. Pwede pa mo ni pwede pasak. Patutya sa. Pag okay na, muhatag ba yun na ang kuwan na, tagaan ni mo, muhatag. Oh, kay bali blessings lang O sa tagaan sila, taga ha? kwarta. Pero magligal mo, papilis. Ana, katulad sa amo ate. Nga, nanganak ti, oy. Nya, naman ti nanguha o kahoy ti no, kay himo lang abuhan niya. Ay, looy, dito kay ang bata iya, oy, nya, ang, kuan niya, nahapla na dito siya sa, tawagan niya, sa kaning, kanang mukay sa lubi. Diri yan niya, okay, nakulog na niya, no. Ang diri niya, gikaon na sa unod niya, oy. Ano sa dito? Kuan, dito gianak sa, kuan, siyang, dito na gianak sa babae. Kaya gibiyaan niya. Salbayis kayo ya? Salbayis kayo? Ako masiwas kayo, kilainan ko, murag sakit kayo. Hindi maayo ba? Anak niya, ang anak pa to, haya ka to, jud niya, kay, kuan na jud niya. Dili niya, oh, gikaon, nagkuan, ako matay, ba naawa niya. Paghilak pa lang ato, nga gibiyaan niya yung anak, wa, jud, sus, kinuot ko, eh. Nya, ano na to, eh, gikaon na to, buungod, basok-sok Virgin na na to. nimo dalaon ba? Oo, jud. Noon na may tawag yun nga partigid ka mantas. Nang Rigid murag kahig yun. muragway kasing-kasing ba? Kahig yun ba? Ano ba mo nakatutoy? Ako ba manggani iya nga pagluluhod pa og asa nga simbahan kay para magkaanak lang. Ako ba grabe Hindi naman pa po pandali pag- lang. Katutoy na nga ba? Ay ban madali kayo mabuhian ba no? Ina, ugma. Kaya mo man yapon ugma ban. Tara sila si Ding, Ilay, si Drake, daghanta. Di bata, o, katulugan na na. Hindi sakit. Ano siya sakit? Ngayon ti mo sige mo ganilak sa shy. Hilak lang mga bang kahadlok. Asa mo di ka mato di ay nagmukha na ko ron. Nga. Oh. Si Drake, say. Sige. Sige. Niya. Wala.
Sinday mo, asa ka to sinday? Kaman to, kabang kasayahan siya. Mo dato yung nag-plastic na siya. Ako siya na dahil hindi ko dira nana akong lalaki. Uy, niya ra daw anak kana daw. Ay silahon mo daw siya. Wala lang ko nang tiguang yun. Gusto ko istilas niyo. Anak ko dai. Be wise to ka dai din ako siya. Kuman juga di eskwela kay maabot ang panahon di ka aluoy din ako siya. Iwas juga di eskwela. Ako, ayaw dyan pabuntis. Ako, ayaw dyan pabuntis. Tinuo ko, alkansi ka. Hindi kayo. Oh, alkansi dyan ka, day. Wala ko sa yaha. Skila dyan ka. Mabay ka na Kapit ko na sino graduate. Pero 1 year na, next year. Lagi yung nga, mabay ka nga ng ubang foreigner. Sige, gusto nyo kasi ko ha. Pagbuhat sa balay. Buhat tanan, para mag-pinaunsa ta di. O mabuwag ba? Ano ko balay, magbuwag ta. Anak dyan sa gawin. Pero kung okay, di, paday, like ninyo, ano ba? Nana ko yung balay, tagaan ng balay yung mama, nana. Naayay. Kita ko to sa kuan, Tagaan, ginawa yun. kuhan man yun dyan, Mahatag yun. Matag sila. Pangalan, wala na kilabutan niya, magkwanta ko, lagi. Nay sakinan, nay jeep, nay ko, maminyo sila, biyaan na, talo sa abroad. Wala. Yatos, nana si balay. Oh. Hindi pa kasi pakpak yung mga katbarog siya. Lupo, Kali ikaw eh. yung mauya di. Ino kay maoy. Magana dyan tayo. Grabe tayo. Way makatupong. Bali pa yung dalag matuwag. Oo, yun. Di ba siya matulog tayo? Di kanta pang ginungo tayo. Pang kanta. Magparik mo na. Tani, may? Pastor na. So, di ba siya matulog tayo? O di itong kanta nga yan ginapaminawan tayo. Kato yung kanta. Pag lahi, di matulog. Matog na sa testingin na. Ding, ang bato. Kanta. Bayot na eh. Ding, ang bato. Dagko pa ba na? Ayun na yung isda. Ano lagi na siya? Maram na sa display raman. Sumutay ka ano naman anak, puro mana bukog. Kao na ginamusog. Kilapa ka daw kay malata ka na lata. Basta na ginamusog. Yan, yan, yan. Hayang lab hayang. Ano? Wala na si Kaya. Wala na. Wala na si Kaya.